Hey guys, naglakad na jugoan ni guys kay murag nauna na siguro amo ang sakyan ganiha guys. Hey, magpa sundo na lang akong im. Kiba wa mga murag dito ko makabubuon sa akong gibati guys ganiha nga nabaliktad ang sanina. Mao day siguro tumitan-aw ko nila. Uy, wow, kaganda sila kamunggay. My God, tara kamunggay guys. Wa jud sila maangay kamunggay diri guys. Uy, na ito isa namunga na lang. Ang usapod tuapod oh. Di jud sila maangay kamunggay. Sus kadaghang kamunggay diri sa kalibutan oy. Nara oh. Asaram ko agi ani. Uy, taka ako agi ani guys. Wa ko tuod asa ko pa dong. Diri pa to? Ay diri siguro. Ay, grabe nakalimot naman ko. Basta kay dito pa dong ning liko mi diri. Mao siguro ni guys kamunggay nila oh. Nangakuan na lang siya, nagdilaw, nag-uban, kaya man nila utanagod. Napay kamunggay daghan guys. Grabe ning lugar guys. Di kawa, makundari, kaya gusto kanawa po sila, sarap to. Huwag ko kailan diri guys, usara si Ami. Nar guys, na. Kamunggay, daghan kaayu namunga na, namunga na sila gitungod sa ka. Uy, nangutan diri kamunggay guys, sus, ginoo ko. Guys, ang meeting guys kay pampangan doon sila guys, wa ko kasabot guys. Ito doon si Inday wa ko mapangutana. Wa ko sabot sa istorya na si Ami. Mangutana ko niya pero di pa ni Inday nga itugan niya tanan. Si Ami kasi maura na niya taas kay istorya niya giingon maura na ang kataas ato istorya niya giingon na ho. Mutara ito ko kay wa ko sabot. Uy, napas Inday sortihan ko tanan. Lugi kay ko guys kasi sila katawa na ako wa ko katawa ako pakpak sila wa ko pakpak kay sa mga ako sabot lagi babay sa guys taas